pagkaon. Ang pagkaon mabahin kini siya sa duha. Pagkaon nga gikan sa tanom ug pagkaon nga gikan sa hayop. Okay, pwede mabahin sa duha, pagkaon nga gikan sa tanom ug pagkaon nga gikan sa hayop. Okay. Mga pagkaon nga gikan sa tanom. Gikan sa tanom ha. Kiri ang kamatis. Ang kamatis, pagkaon siya nga gikan sa tanom. O, naangari picture, o, di ba? Tanom siya, tas ang iyahang bunga kay kamatis. O, so, ang kamatis, gikan siya sa tanom. Mani. Di ba makaon mani ang mani? Ang mani, pagkaon siya, nagikan sa tanom. Ug ang okra. Lamian di ba na ang okra no? Makaon ang okra, unya gikan siya sa tanom. Ang ampalaya. Paitrabaya ni ang ampalaya, pero lamian kung isagol sa itlog. Masustansya pa jud. Ang ampalaya, pagkaon ni siya, nagikan sa tanom. Ug ang munggos. Ang munggos, gikan po ni siya sa tanom di ay. Pagkaon ni siya, nagikan sa tanom. Ang mangga. Sus, makakita di ba tagpunuan sa mangga no? Tanom na siya. Ang mangga, pagkaon nga gikan sa tanom. Pati ang mais. Gikan pud ang mais sa tanom. Kay mito ug ang bayabas o mga prutas makaon gikan ni sila sa tanom. Mga pagkaon nga gikan sa tanom. Ang mangustin, gikan po ni siya sa tanom. Ang carrots, pagkaon ni sila nga gikan sa tanom. Saging. Gikan ni ang saging sa tanom ni siya. Pati ang watermelon. Ang pakwan. Saging ug ang pakwan, pagkaon nga gikan sa tanom. Ang strawberry ug ang saging. Giprito na saging. Pagkaon gihapon. Pagkaon nga gikan sa tanom. Gana, kanon. Ug patatas. Gikan ni sila sa tanom. Mga pagkaon kanang himuong french fries, patatas man na. So gikan dai na siya sa tanom. Ang french fries gikan dai sa tanom. Mao kini ang mga pagkaon nga gikan sa tanom. Ang kamatis, mani, okra, ampalaya, munggos, mangga, mais, kaimito, bayabas, mangustin, ug carrots. Mao kadto ang mga pagkaon nga gikan sa tanom. Di apa, mga gikan sa tanom gihapon. Saging, pakwan, strawberry, saging na giluto na. Kanon or luto, og patatas. Mao kadto ang mga pagkaon nga gikan sa tanom. Nga rin na punta sa mga pagkaon nga gikan sa hayop. Unsa kato na mga pagkaon?
ang balot. Di ba? Ang balot gikan na siya sa hayop o itlog man na siya. Gikan na siya sa hayop. Ang barbecue. Di ba? Na barbecue na manok, barbecue na baboy. O pagkaon na siya nga gikan sa hayop. Yeah. Ang isda. Ang isda, pagkaon pud ay na siya nga gikan sa hayop. Kaunon sa tawo na gikan sa hayop. Pati ang lechon, sus kalami sa lechon, baboy. Gikan na siya sa hayop. Manok. Gikan na siya sa hayop, mga pagkaon nga gikan sa hayop. Pati ang nukos. Pagkaon nga gikan sa hayop. O adobo. Manok nga adobo. Ug ang isda, pagkaon nga gikan sa hayop. O di apay hotdog. Gikan di ay na siya sa hayop ang hotdog. Pati ang buwad. O, nangari buwad, kining buwad, pagkaon nga gikan sa hayop. Kining kamatis, gikan ni sa tanom. Kining kanon, gikan sa tanom. So, ang gikan sa hayop nganhi, kinirang buwad. No, isda man ang buwad, so gikan siya sa hayop. Pagkaon nga gikan sa hayop, ang kanang gatas na inyong imnon, gikan di ay na siya sa hayop. Ug ang tosino, longganisa, gikan na sila sa hayop. Ug ang itlog, itlog na giprito, gikan na siya sa hayop. Ang kining kanon sa tanom. Gikan na sa tanom ang kanon. Ang gikan sa hayop nganhi, longganisa, tosino ug ang itlog. Pagkaon nga gikan sa hayop, ang balot, barbecue, isda, lechon baboy, fried chicken, ug ang nukos. Ang adobo nga manok, gikan ni sila sa hayop. Adobo nga manok, isda, hotdog, buwad, gatas, ug ang tosino, longganisa, ug itlog, mga pagkaon nga gikan sa hayop. Gikan ni sila sa hayop. Ibutang ang T kung pagkaon nga gikan sa tanom. Og H usab kung gikan sa hayop. Otro, letter T kung gikan sa tanom. Kung pagkaon usab nga gikan sa hayop, letter H. Sige, mao kini ang atong mga hulagway. Mais, mangga, balot, fried chicken, saging, ug hotdog. Sige, atong unahon ang mais. Ang mais, gikan ba kahani sa tanom or sa hayop? Letter T or letter H? Ang mais, gikan siya sa tanom. So, letter T. Sunod, ang mangga. Asa manigikan ang mangga? Sa tanom or sa hayop? Letter T or letter H? Gikan siya sa tanom. Gikan sa tanom ang mangga. Sunod, ang balot. Hindi daw. Ang balot, asa ka ni siya gikan? Sa tanom or sa hayop? Gikan siya sa hayop, letter H. Sunod, ang fried chicken. Asa ka gikan ang fried chicken? Letter T, tanom.
or letter H, hayop. Gikan siya sa hayop, letter H. Sunod ang saging. Asa ka ni gikan ang saging? Sa letter T, tanom, letter H, hayop. Sa letter T, sa tanom gikan ang saging. Sunod ang hotdog. Sige daw, lamian ra ba ning hotdog? Gikan sa tanom or gikan sa hayop? Gikan siya sa hayop, letter H. Ang hotdog gikan sa hayop. Very good. Mutindog kung pagkaon nga gikan sa tanom. Sige, tanan tindog kung gikan sa tanom. Unya, mulingkod usab kung gikan sa hayop. Sige, unsa ra to? Mutindog kuno kung gikan sa tanom. Mutindog. Unya, kung gikan sa hayop, mo lingkod. Sige. Ang itlog. Sige. Asa man gikan ang itlog? Sige, pwede na mo tindog or pwede mo lingkod. Unsa may answer? Lingkod. Very good. Mulingkod kay ang itlog gikan siya sa hayop. Sunod. Otro mao gihapon. Mutindog kung gikan sa tanom, mulingkod kung gikan sa hayop. Ang asukar. Sige daw. Asa ka nagikan ang asukar? Wa man giingon ni ma'am kaganina. Sige daw. Ang asukal gikan sa tanom or gikan sa hayop? Sige. Mutindog kung gikan sa tanom, mulingkod kung gikan sa hayop. Tindog. Ang asukar gikan na siya sa tubo. Ang kanang tubo tanom na siya. So, ang asukal gikan day na siya sa tanom. Yay! Daghang salamat ug ayaw pagkalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel.